Uy! Hala! Uy, ina sin! Kalasinsin! Nari mo lagi kalasinsin! Miuli naman lagi kalasinsin! Hoy! Uy! Hala! Di ano lagi ka day? Nasa kawin sama ka day? Hina ka wa. Hala! Amin ko rin, amin na, uy! Lagi mo sama day? Kubuan ng jacket lagi init. Ang nagsilisig ko nga, grabe yung sila na, nawala, ang na. Hindi na kalap na, dyan. Nalipay man, kaya nakauli na. Nasa day? Nakita ko tayo na mo day? Kamu sa hospital day? Agmas, ilabay sa ng master eh. Di, bawal na tag-chukul. Ano sa parang? Gila sa mga doktor. Tag-chukul sa gamit-gamit. Ano sa naging doktor? Video karena macam mana mau untuk makuan. Sa naging doktor ni mo? Kan dari kadang purnito nga Dili dito. Ha? Asa man kamatok ang tatay? Nah, kasuka mo ni ka nga purnito. Bayo ni. Kuan, kanang layo ka na kung sila. Sa ugar ako Di na lagi mo na. Di, okay na sakit. Di sa pwede gaslo, matutugay po rin. Bawal na. Hala! Bawal ang Kaya talagang hindi ng idulot ng pinalit. Ato sa day. Kay gikan pa sa hospital. Di lang ka berihan day. Nanda nagmaadyo na ka. Day, wali kawin ay. Nana. Bakit talagang hindi nag-idulot lagi? May kawin na, may kawin. Ang lugaw. Wali kawin di. Ato ba kaya nito? Ha? Donut lagi. Ano ba dili kong tulog ka ba? Ang karing bibintang tik-tik, di siya udah na mo. Agaw na Eh, Na naman ay lugaw. Sa tanang lugaw na. Pakan na mo naglugaw na. lugaw na Laway ko na lugaw. Ang lugaw taray. Di na ba sa rawat ibalik karong gabi eh. Ipirma ko. Nah, di ka dyan makuan. Okay, ito magigawas nga wapay kuan. Upay. Pero sunod daw. Karong gabi ra. So guys, kay okay mga resulta sa ijahang mga exam, katong CBC, IHI, etc. ingan na. So, pwede na si jam uli. Pero agbalaod kay tag 3 days man jud kuno. Ja, ning pirma laman sa Ate Flor de Lisa og waiver kay mao man di balaod. Ja, kagubot among kusina kay ga-prepare lagi mis among kuan. Handa kay nakaibaw mo mi ganin makaulis alyana. So, tuloy ang saya. Salamat day kaadto na among kalendar kay nana koy liun para sa mga pizza sa 2021. Dali-dalo Office, MHA Store o Murphy and Siblings may nag-sponsor da aning kalendaryo. Daghang salamat kaadto. Palig pug subscribe sa channel ni Murphy and Siblings. So mo ani mga legal holidays guys. Daghan-daghan po yung mga holidays. So congrats sa mga naitrabaho kay makapahuay-pahuay pag ginagmay sa tuig 2021. Kasama ko mamiyabas, nabuing ka nga, wala rin bungag biyabas ron. Tay, bungag Jemelina. Tagulan na. Nagpaadong na ko sa lamisa, tara, nagibutang agtila nga po, wawa pag-adong matarong. Naghimo na sa nay, okay? Kung ano siya, tik-tik cake. Tik-tik na siya. Tik-tik. Tik-tik cake. Nga na no, tik-tik cake. Kahiwa ko guys sa among kananay pork, kay magluto mi og adobo, fried pork, og sinugba. Yes. Parig uli naman, jagi kasimba. Kaon na ram ko dadsun. Salamat ko sa Ginoo kay si Aliana na uli ra gajud. Makauban na si Aliana. So mga inspire na pud nga magandaan lagi nagmay kay wa pa si Aliana makauli. Man say gana kay sabi ganahan mo ka kuwangan mi. Neno. So praise the Lord, salamat sa Ginoo kay nakauli si Aliana nga. Okay. So kumpleto gihapon na gamong New Year celebration. Yan, dali yan. Kaya nangita ni mo yan. Natug si Jagi. Pahuway sa si Jagi. Pahuway sa kaya. Man siya matug gabi. Kaya malagis na nay. Kaya manakatug. Buwas na nay. Matungad siya matug. Mamawi sa si Jagi. Hi guys! Ako gihapon na iba sa guwa na mga kailan na kaya transform maghapon mag-makeup po kay. Last nga simba karon sa 2020. Last nga panihapon, last supper sa 2020 kay inigkakuan 2021 ya. Happy New Year ninyong tanan. Niangay pa mo sang make-up, guwapa ba? Ay nga ni ka. Niangay ka. Uy guys, dali. Diyan Aliana guys. Usa pud sa rason mong make-up ko kay nalipay ko kay nakauli si Aliana. Pagpagtay. Salamat sa Ginoo. Happy New Year. Unsa guys, dari ko nagdawat nga card. To, Ati, Flora mi, ang basahon labuwa pas undoy, kay kuhaan akong undoy, magsimba mi alas 6, alas 5 medya naman, ang basahon. What is a thought but a feeling wrapped in words? Grabe.
Ate Florami, thank you for all your help. May you have bright and Merry Christmas with your family and friends. A healthy and prosperous New Year too. I love you. From Murphy, Dudong, and Ada. Ala, tanawag isang agi. Murag na ning kamot sa taman ko na makasuwat siya. Salamat, Murph. Have a wonderful holidays, ate. Love, Murphy, Dudong, and Adal. Then I message sa card, when I think of you, you feel close by. No matter where you are, hope you have a great Christmas. Happy New Year ninyong tulo. My message to you is, English man mo, I love you. Mura. I love you kaninyong tulo. Haning i-keep, Murph, kay arong natay remembrance. Kay para kada New Year makanahan ako nimo nga pag New Year 2021 ning hatag ka na og card ha. Ang haning gamit nga lipstick guys sa Avon hindi na da sponsor dahan ang inutang ng Avon wa pa ko kabayad isang buwan. Isang buwan maglimit da na mga 2 weeks pa man eh. So sunod buwan ato na bayaran naghangkilay ang gigamit sang kilay. Katong sample makeup nga gikan ni Ate Jocelyn Yang man gigamit and then gigamit sang blush kay Nichido and the contour Nichido og powder na katong hinatag ni Ate Gemma and Adus Vlog. Ang agahang foundation, Maybelline Superstay. Wala siya. Ang gapel kang liog para balang. Di mo may burko ka. Tapos mananghilin na rin. Sige. Kasi sa kamot sa hanggang cup ka ron. Ay, di mananghilin. Sinanay guys. Ganina kaya busy mo ko ganina. Ningari dahil sila Smurfy. Wa ko kahibaw. Kaya daram ko susina. Nagtadtad ko sa amang kananay karni lagi. Diya karon. Hana man itong gimarinit. Timplahan na daan. Sinanaigo na naman magprito. Yes. Kaya musimba magbuka. Di mo pwede di ko musimba. Kaya gusto ko kuwan bitaog ka ng last nga simba sa 2020. Grabe mo nang dito man ang kawat. Saan ko anya magusto Diyos mo na mo. Picture na. Nang isa kalsado na nang. Pwede mag-makeup ka po tao sa hay. Kung naganit po nag-makeup. Pero sa onas Manila pa ko almost everyday dyan mag-makeup. Kaya may makeup man dyan ko inig. Padong sa trabaho. Yun na. Pero ginagmayra. Di full face. Mga lipstick. Uy, nag-highlight tayo po ko. Ang highlight kay from Everbelena Strobe. Dali na. Kaya marang picture magkakanahan. Wait now guys. Matulog sa simbahan dyan. Siguro mag-vlog po rito ginagmay. Para makakita mo. O unsay mga bulatan dito. Pag mo pakita yung ginagmay. Ragod po kaya taasan na itong vlog. Again, Happy New Year. Muli ko na niyan dyan. May manihapon. Dyan, iguli na haon dyan. Daghan na ning pagkain. Bantay ka man naging pang lamdyan ha. So guys, okay nga ni suruang porma pirmi guys no. Dagan siguro mo angay na ho. Ngayon. Nasundoy. Nasundoy. Day! Ano nasundoy? Alisa, Doy. Nanangita ni mo, Doy. Doy. Alita, I love you, Day. Nalipay kung nakauli na ka. Agi ka, nalipay ka. Lami kong kilay, Day. Ang lipstick. Mara kong nag-iring, di. Guwapa ko, di. Ay! Guwapa to, Day. A few moments later. Hello
guys, diyan ako spayog ready na gamang panganon. Maani si Jonas lamisa. Uy, sakto jadi no katatay kay Yelo. Hi, Aliana, Happy New Year yan. Ginagmay ra ni guys, musli hinatag ra ni kanang M&M's mao pa naghinatag ni Ate Bing. Ang Jackery guys, kining chocolate hinatag ni Ate Jocelyn sa ilang gipadana mga package. Amo dininggi tago-taguan kay paabton din na mo og New Year para na ami sweets. Unsa man natin? Mangguplot? Mangguplot? Napay maha. Napay maha. Napay maha. Ang dami makin na lang. Kung namin na kayo, pag-iwan. Balik-balik. Ngaroon na yung mukha. Wow, lamig sa Nina. Grabe, guwapo. Oh, paresan sila na yelo. Kay yelo mo ko na laki coloron. Lucky color, yellow. Oh, Diyos mayor ka nakasakay. Kaya na pa yelo na biti. Kasakay. Kapag ilis lagi mag-yelo. Ilis na mag-yelo. Alas 11:30 na guys. Ang sama na? Talagang himay mo ice cream. Ah, ice cream. Andiyan na, ibalik sana. Katay, sa buko sa tinya. Di ko buka na ng bugnaw ka. Aso guys, kitsa. Yes, dai. Happy New Year, dai. Katuloy, kanto. Ah, grabe sa naiga. Pinawakan magkuano. Abaga, Ay, harang talaga. Nani, saan ba natin kurot? Hani man. Ay, pangatag na ako. Mangatag ko na ng undoy. Ugmaw sa ijang mama. Hi guys! Nauli na ko gikasimbahan. Ano nang andam na sa isa. Gamang handang ginagmay. Ginagmaragot po. Ito rin, nangita pa si ijang gawang. Kaya unundok po sa akin. Magawang ko po siya. Buwang. Diba ganina mo mag-andam. Pag delivery kayo, lasun siguro tayo 5 na. Hapit na! Dali, Yurbig. Ito nga. Inato nang imong linog yan. Ang taas ng tiil. Ang giluhag ng tiil. Inganaan ba dali? Aga po nga isa nag-ingana-ingana ako. Mong nahabog ko. Nga na pala minong puto na ko nga. Patay. Hindi ko. Kinahanay, ito sa dunti mo, pinahiad ako. Ano? Muna magbayod. Bayod. Tidak grabe sa nagwapag sa ninas na nag. Sinanay ra kasi nahaumron guys sa lucky color si tatay kay ilo man sila. Grabe sa nanay. Apil man gud kay. Yehe, pakpak. Yo di kubo yo. Ada di jeni kan anay di mo alas 12 nay nga tatasan naman. Wala pa magpud na kasi 2021 mag na kanang garo kagwapwa. Kita. Ini nga na po, tubangas pagka ng mga tagag ng uban diha. 1, 2, 3, tanaw. 1, 2, 3, smile! 1, 2, 3 ka na, yung marag nakatas luto. Ina, 1, 2, 3, ingnan nito, cheese. 1, 2, 3, go. Cheese! O, ito na ba? 1, 2, 3, ingnan, smile. 1, 2, 3, smile! Happy 2021! Asli ba yun? Biratong sa ningli. Bota. Ikikir. Sige na mo. Aja mo ka. Dali, aja mo yun. Hamay mo yun. Yehey. Happy New Year. Happy New Year. I love you. Ugo pa ka na mag-hinto kami dani karon dai. Oh, okay. Kaya ka na ulit ka sila Pag New Year, nagtatas sa hospital din, no? Pero wag na yung bulat ang Ginoo, no? Hani may mo yun? Kana. Hala! Naon, sunayilo. Salamat, Ate Jocelyn yan. Haylo. Para ba sila mag-abrihan? Kaya na dai na. Mo ko ni finest chocolate sa US. Para ba niya nag-search? Grabe ni kana na benefits sa lawas. Dapat hindi panaguan, ha? Bantay mo, bili na si Misa. Ay, panahon na ba ito sila na panty nga buslut na, ipag umigas na kayo, panag lang sa kulit. Hoy! Bata ka ina. Dok sa'yo! Dapat ka na rin. Tubo. Ay, biyan sa naman ka na. Ano ba? Tubo. Ah, ako udah ingin ang ulo. Ako udah kagutok no. Buto. Lalaki na. Hala,
Sinuon. Yan. Agad. Dalian. Happy New Year! Alas 12 na. Happy New Year na. Happy New Year! Ijugjug ang mga braso ng mga takit ng mga pats. Ika 2021 masiksi na. Si Aliana, ikid yan, ikid! Oy, nisud. Oy, ang kalabang-bang. Happy New Year! Kalabang-bang. Tilapod. Hama ka sa kairo. Huwag musud. Sabi ba yan ka? Nung ko kasabot ang gimati. Sabot yung bati. Si Pangaw. 2021, si Pangaw. Hala, nabi, malihian. Sige, Pangaw. Nay, malihian. Manigbon eh. Tapos yung hiniksik girl. Good morning! Officially 2021 agad January 1 karon alas 8 sa buntag. Naway ko bako, dya pag-abot na sila mother na humana silang panguan. Nanikwati na mo ter? Nanikwati na sila sa nanghihilo dyan sila! Di ba kasi mag-ilas po hilo na eh. Ang hilo man mo. Sa bagay, hilo na ba ang ipon? March ka 2021, surtian ko 2021 ka, hilo ko ngipon. Yeah! Magpatay! Yelo ka, ngipon. Di ka, jug imo. Kaya surte. Kaya puti mag Di mo kaya mo yelo kayo yung pahinluan na. Hinlo ang ngipon bisa garang hinlo ang ngipon yelo gyapon kay mo sige apo isang color. Gabi guys sarang ko pa harman na gabi. Wa na papas na kay na magi tangtang na po na. Ngano ka adto ni guys no nga og daghan ka adto pagka islamisa mga ingan na wa ko tay gana mo ka ni ra pagkahurot kay magi away na ra pagharabag bibing ka. Yurot na nito harabag kanang sinugbang. Iro na noon. Sinugbang baboy harabag. Nganong wa naman dari. May nga na labog na sa tubangan at chapoy-chapoy rara. Nga na jud ko. Gabi mo jud kun kaon. Ako kurente jud ko. Na jud ko pagka kurente. Wala din kaon. Na. Angate. Arang lain na ka. Spaghetti wa pa jud maguhing. Ang kay og na lagi ang nagtapok ko Maguhing ka. Tik-tik. Ako maguhing. Nay tik-tik na budget na wa. Nabay tik-tik na budget. Tik-tik na ba? Puti Awa lagi kuha eh. Wa pa kumukuan, wa pa kumukaon pero dyan na magpakatas-katas ako gamay lahi mangud ning lahi kuwang kantog. Di ka mo angay mo kaon. Pero inig katuog na nimo, di ba? Kananay New Year's Eve di matuog sa inig matuog na ka. Inig mata nimo ra na matuog man jud ako kasagaran og January 1 matuog man ko. Ding mata na ho. Ana tutahan na mangita na dyan burot naman hinungod. Good morning manang. Hi guys, manang Heli ni. Good morning yan. I love you. Ano maron? Ang imong O obligasyon. sige anso na. Ay, obligasyon. O anso. Kaya siguro sa isang ito, okay. media mo. Sige, magsasaw. Dimba na ni. Hey, obligasyon na sa. Ang hilay. Nangilay. Uy, nangisa mo diha. Okay, sige, mangilay sa kuno guys, palihis New Year. Basig, ano mo, pag nga pag-practice mo. Basig di ba ito, ikaw magkinilay ninyo. Yung mo jud kay ikaw may hanit. Adi, magsilbi na, mag-practice mo. Ikwas na gulang mo, mag-practice ko. Ikaw man ang pag-practice mo lang, ikaw man ang mangilay. Ito magbuwag ka? Ito magbinja na ko, asa man ka? Ha, sa? Ito magbinja na ko, O, isa sige, man ang mangilay mo. Ay. Mapas. Sige, ito mag-budos lang, nasod. Pato pa mi. Ano, mga wakwak sa yung bakit. Deno? Garami, guys. Pwede yung mangilay siya pa magpakilay. Oh, Si boy. Mayor, kapastiri. Lahi doon ang New Year guys kay kanan ay di ka adyo para sa una nga og New Year na ini unta plus 12 di naman ka magdungog di na magdungog sa inyong kuan kay grabe maraming patig mga kaldero mga buslot nga sa dinokdok mga motor man nga agsinso man wagi grabe agsinso pa ba imo gagamo mga silingan tagsa kog sinso tiil gyud magdungog kay ngeng ang sabang mga motor sige grang tira na may nagtututot gabi nga na di na mo palit og turutot tira na day atong kuan sa kadto taas kadto turutot grabe taas og tingod wala bagong charge buti guys mamaw sa mi guys happy new year once again ja magkita ra man taon ja hindi ko man magpangaan kay syempre ilisod pa magtutan ang magkankaan ko ra sa katong mga naslaing nasod happy new year kay bako gimingamos ato ang mga pagkaan nga binisaya kining bibingka awag bibingka guys
Bibingka magyapon ni Jeff pero gisa rungsong pagsud mo ni Jeff produkto kuno sa Alicia matud pa sa tourism sa Alicia kuno nakauna dani pero wa ko masayod bisag saan sa pitawag din sa inyo guys ice cream pero kuan ni si Janang hani may soda ni nang humay ba ni nang ice humay og di ra ba maadto pagkaluto yan kay mag-utot ka madaot ka man bahura bag utot ug ngani mahilaw-hilaw mo lang kinahanglan mo order kag sa rungsong atos mga kamaudjud mo luto kanang buti sa bagong utot kay New Year dako. Pwede bang sarungsong sunog? Pwede po o ka na isa tawag na ng kanang murag maitom nang Turno. Tapos ba Oh, dito to sa sarungsong mo sa turno, wag nga sa turno. Aw, hinurno. Ano nung zona? Aw, nasa turno. Sa turno, patay ka ron. Ito guys, mga ansami guys. Sorry guys, luhag-agag kamera kay ko na tripod kamutra. Aw. Nagkakanta. Ready na. Ayun, kanta na tayo. Dali tayo, huwag ka na masingir tayo. Ang tita Prami nangihi sa ipo. Jangan kanta na. Paglili, kawanay pansti. Nga ba? Kaya ba, muna na. Christmas tree. Wala tayo? Paglili, kawanay pansti. Ako apil. Apil, kaling ko na ba eh. Ano kang tatago, anay pansti? Anay pansti. 1, 2, 3, go. Ni Adong 1963. Dito sa eskwelahan. Nagbuhat kami Christmas tree. 1, 2, 3, go. Nagisi agidang pansti. Mas may mutiyog na ka. Huwag ka relate. Nasangit o pa rin ang pansa mo. Ewa, oy.